Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 10 sa bulan sa Setyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon na niya nakita sa ikakauhaan og tulo nga Domingo sa ordinaryong panahon. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 18, versikulo 15 ngadto sa 20. Si Jesus mingon sa mga tinunan, "Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya o pakita siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo, aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa gingon sa kasulatan, o kung dili siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo, kun duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan, nga atua sa langit. Kay kun may duha kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi, tinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi intawon ako nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.